Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Bisag may hiyas ako sa pagwali nga dinasig, ug magkabaton sa tanang kahibalo, ug magkasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon mga suking digpaminaw. Aniya na sab kining tulumanon, hagiuluhan the woman I love, kunang babae nga akong gihigugma. Sa gihapon, ang makiguban kaninyo, si Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas. Sa gihapon, ang hinaot nga nagkamo sa maayong panglawas haron andam maminaw. So mga importante nga mga pulong nga itong maluwatan din sa maong tulumanon. Og happy fiesta rin sa tanan. Di pulugnon o sa mga igsuon nato nga itambong sa mong kapiestahan nga kikan pa sa lain-laing dapit. Hinaot nga itong pagsaulog karon sa kapiestahan, hapsay, walay dili maayo nga mga panghitabo. O kung tungod lagi kay doon na magyud tay mga kanang gitawag nato o kakulangon o dili pa magyud ta ingnon nga ma-perfect. So atong maisip nga doon na gihapoy mga kakulangon sa gihapon ng atong pagsaulog, pero nang hinaot nga dili ra kaayo pugat, dili ra kaayo dako, no? But nato ipasabot nga
kanang doon narauntay aumento, narauntay improvement ang atong pagsaulog nga maduol-duol na yung tinod kung dili manggali ma-perfect o dili mangani ma-100% nga atong saulugon ang atong kapyestahan sa limpyo o matulun-anon gayod sumala na sa atong panawagan kagahapon o sa miagi pag yung adlaw diin atong gipangandaman gihimo gayod nato nga kining simanaha ang atong sentro sa kining maong tulumanon mao gayod ang mensahe sa kapiyestahan ug atong gisaad kagahapon nga atong tukion pag-ayo ang gugma o matuod nga gugma kay mao man ni ang pagtulunan nga gipahimug-atan pag-ayo ni San Vicente Ferrer ang atong patron, no? Ikaduhang patron dinhi sa atong simbahan, no? Diri sa Dipolog. Ato sang balikan gamay, no, ang atong naisgutan na may labot na ni Saint Vincent Ferrer o San Vicente Ferrer. Kaya niadtong Huwebes, wa man ta katagad, ato namang yung nahisgutan ang pipila ka bahin sa iyang life o sa iyang kinabuhi. Ang atong tumong og tuyo mao ra gyud nga unta. Magkapamalandong ta pag-ayo o makasaulog ba gyud ta og pag-ayo ba nga kanang mohaom gayud sa mensahe sa mao gayong kapiyestahan. Ato lang hinumduman kadtong giingon ni San Pablo sa 1 Corinto 5:8 nga sa ulugon ta ang piyesta sa kaputli o sa kamatuuran. Mao nga ato gayong limbasugan nga kana gayod maoy atong matagaan og dakong pagtagad og kining kinabuhi ni San Vicente Ferrer mohaom gayod pag-ayo sa panawagan ni San Pablo mga suking tigpaminaw. Okay, lakbita na to pagbalik, no? Ang tipik nga saysay sa kinabuhi ni San Vicente Ferrer, no? Dili no ni siya ingon detalye, tipik lang gini siya, no? Brief history lang ni, no? Atong ipaambit dinhi kaninyo. Okay, si San Vicente Ferrer mga suking tigpaminaw sa ato nang na Sibya o na pahibalo kaninyo niadtong Huwebes. Usa ni siya ka kanang great Dominican preacher. Kanang ilado nga Dominikano nga magwawali o magsisibya sa pulong sa Diyos. Ingnon talang bantugan nga usak ka minsahero nga usak ka Dominikano. Natao siya lagi dito sa Valencia, Espanya niadtong 1350. Ay mga ginikanan mao gayoy nagmatutu pag-ayo kaniya nga mahimo siyang tinuod nga Kristiyanos ug tinuod nga alagad sa Dios. Gitudluan siya pag-ayo siya mga ginikanan diha sa paghigugma sa mga kabus ug kadtong gingon nato nga usas sa mga estratehiya nga mapalambo pag-ayo ang pagtuo pinaki sa pagpuasa Miyerkules o Sabado, di ba? Mo naman itong naisgutan sa miagi. O usab diha sa pag mainiton gayod sa pagdebosyon ngadto sa atong Ginoong Jesucristo o kang Santa Maria. Ako naman ang i-explicar pag-ayo kung ano nga i-appeal si Santa Maria diya sa atong mga debosyon, no? Aside sa atong Ginoong Jesucristo. Dili ko na balikon kay dili na niya nato mapahimug-atan, no? Ang dukukan gayong pagtulunan ni San Vicente Ferrer ang kanang mahitungod sa gugma. Okay, apasumpay sa lakpit saysay sa kinabuhi ni San Vicente Ferrer, human siya nun talang maka-intra sa maong Dominican Order niadtong 1374. Wa dandig dugay na himo dahil siyang inilalagi nga mensahero o magsasangyaw o
tigbalita sa pulong sa Diyos. Sa iyang panahon, lukop kayo ang iyang pagkanabantog sa iyang pagkaminsahero. Gani giingon diri, everywhere his lectures and sermons met with extraordinary success. Very malampuson o kining efektibo ang iyang mga panudlo o mga sermons matod pa dinhi sa atong gamayng gabayan may tungod sa mga santos. Matinud-anon gayo siya sa iyang pagpangalagad sa Diyos. Niya nadumduman nato nga doon na siya'y mga pulong nga dili gyud nato malimtan, no? Kadto mga pulong niya ngadto sa kauban niya mga pare, no? Kay pare malagi ni siya, no? Si San Vicente Ferrer. Matud pa niya ngadto sa iyang mga kaubang pare, in your sermons use simple language and precise examples. Each sinner in your congregation should feel moved as though you were preaching to him alone. An abstract discourse hardly inspires those who listen. Sa atong nasabtans mong mga pulong in English, mga suking tigpaminaw, pasi no, sa mga pulong nga gipamulong ni San Vicente Ferrer ngadto siyang kaubang pari no, sa iyang panahon nga matud pa niya. Sa atong kanabang mga panudlo o sa atong mga homilya o sermons, atong gamiton gayod ang kanang simple nga lingwahe o kanang kung maghimutag mga ehemplo, kinahanglan takdo gyud diretso, dili nang lisud kaayo apson sa atong mga igsuong parokyano nga kanabang hinaminaw. Kanang maapas dayon diretso bas mga common listeners. Kay usahay kana gong mag laglum-laglum nga mga pulong atong gamiton, lisod man maapsan sa uban nga mga listeners. Pipila ra unya may makaapas dayon. So very concerned kayo si Saint Vincent Ferrer o San Vicente Ferrer sa mga listeners. Gani matud pa nga ang mga maminaw sa iyang kanang sermons o sa mga homilya o mga panudlo riya sa simbahan o matando gayod pag-ayo ang mga naminaw nga daw ang matag usa mo bati gayod nga sila rang duha ni San Vicente Ferrer ang nag-istoryahanay o na-feel nila ba nga bisag daghan silang naminaw sa wali o sa sermon ni San Vicente Ferrer, daghan silang naminaw pero matag-usan nila mo testimonyo nga samarag nakig-istorya si San Vicente Ferrer nila tagsa-tagsa nga sila ra. Meaning makita nato ang karisma o iya gyud pong pahimangnuan gitudluan ang iyang mga kaubang pare nga the same mo himuon po nila para matando gayud pag-ayo ang mga naminaw diya sa mga sermons, mga wali. Sa laktod nga pagkaistorya, very effective. Epektibo kaayo nga mensahero kini si San Vicente Ferrer. O ang iyang mga panudlo, matud pa, nagsentro gayud pag-ayo diha mahitungod sa kamatayon, sa sala, mahitungod sa impyerno o eternidad. O sa iyang kanang mga pamaagi gayos pagpanudlo, maklaro gayod nato pag-ayo mga suking tigpaminaw nga ang mga naminaw niya matando gayod pag-ayo og sa ingon ni ana mahagit dayon sa pagbag-o silang kinabuhi og ingnon dalang daghang mga nangakabig pag-ayo sa simbahan niadtong iyang panahon. So nahimong maayo nga pinialan usulugoon si San Vicente Ferrer pangasuking tigpaminaw. Gani ingon din sa atong gamayng tamdanan nga daghang nagbasol, naghinulsol sa ilang mga sala ug nangumpisal kadtos mga kaparian kay nabati nila
ang tawag sa Dios. Di nabati gayud nila ang maong gugma sa Dios. Pinaki sa pagka-instrumento ni San Vicente Ferrer. Nabati nila ang love sa usa ka pari nga buutan. Muna mangutana ko sa atong panahon karon mga suking tigpaminaw. Kamong nagpaminaw ron. Nabati ba ka ninyo po ang matinud-anon nga gugma sa atong tagsa-tagsa ka mga kaparian diya sa atong dapit? Kung moingon ta nga nabati, well, salamat sa Diyos. Pero kung ang uban moingon nga murag wala man, well, mag-ampo ta. Nga tagaan tagpare nga sama ni San Vicente Ferrer. Kaysa history good noon mga suking tigpaminaw, na manggod po'y mga pare nato nga medyo dunay kabilingkan o dunay mga apan. Muna nga dili masama ang ilang pagkapare ni San Vicente Ferrer. Ang ato lang himuon nga ang husto nga kana bang panghuna-huna mao gay atong tamdan, dili unta nga maghimo pud taglaing tinuhuan nga atong daghanon tungod kay wa ta makagusto sa atong pare. Dili biya na mo'y gi panudlo sa atong Ginoong Jesucristo. Kay not all kana bang priests, no? Sumala na sa pahimangno sa atong Ginoong Jesucristo nga matinud-anon gayud. Dunay matinud-anon, duna po'y dili. Parehas ra pud nato na mga sakop pa nga dunay matinud-anon, duna po'y dili. Ingon ana usab ang atong mga lideres, magobyerno man o masimbahan, dunay matinud-anon, duna po'y dili. Pero makapangutana ta, pila ra may matinud-anon, pila ra man po'y dili. Kita ra makatubag niya na, no? Matod pa no, pipilag ka mga pari mo, umukuyo galing yun niya, no, ni San Vicente Ferrer sa iyang asa siya mag-ministry o asa siya ma-assign, no? Mutabang niya tungod kay but yun sila kanunay mo lantaw sa ehemplong ipakita sa mong pare nga si San Vicente Ferrer. Gusto sila mo sundog ba, muawat sa maong panig-ingnan nga gipakita ni San Vicente Ferrer. Kay mahigugmaon kaayo, no? Kanila isip kaubang mga pari ug labaw sa tanan mahigugmaon kaayo siya ngadto sa mga kabus kay napurma man gyud pag-ayo ang iyang espirituhanon nga kinabuhi o kay maayo man pud siya pagka matuto, pag amuma siya maginikanan ngadto lagay sa tinuod gyud nga pagka-Kristiyanos. Og ang dili nato pud malimtan sa uban niya mga pulong sa dihang iyang giingnan ang iya laging mga kaubang pare nga when hearing confession, you should always radiate the warmest charity, whether you are gently encouraging the faint-hearted or putting the fear of God into the hard-headed. The penitent should feel that you are motivated only by pure love. Mao na mga suking tigpaminaw. Kanunay na niyang gipahimangno sa kauban niyang pare. Ngariya sa pag paminaw sa mga kumpisal, kay mga kumpisal mga parokyano nga tus mga pare. Gani no, for information sa mga bagong listener, natuki na ni nato dinhi, no? Sa maong tulumanon kining mahitungod sa kumpisal. Ngano mga kumpisal taog pare. So alang ni adtong nakapaminaw, nagtuo ko nga dili na mo mangutana aning mahitungod sa kumpisal kung maayo o pwede ba mangumpisal og pare. Pero I know sa uban nato mga listeners nga bag-o lang naminaw, hibalog ko nga question mark pa nang nasa inyong ulo. Sige lang, tatangi lang ninyo din sa atong tulumanon kung mahisgutan na ito nagbalik. Kay di sa na ako nahisgutan karon kay napatay tahas ni ining mga minutuha. Gutlinga, no, sa oras nga kinahanglan mo atong unahon. Kining pag tuki pag-ayo sa dugukan kayong pagtulunan ni San Vicente Ferrer kining mahitungod sa gugma. Sa dili pa nato tukion pag-ayo ni
kining iyang dugukang pagtulunan may labot na sa gugma. Ato sang gihapong ipahinumdum kaninyo nga si San Vicente Ferrer namatay dito sa Vannes, Pransya niadtong 1419 samtang nag-sermon siya. Nag-deliver siya sa iyang sermon. Munang niingon gani ko niadtong Webes nga ang iyang kamatayon usa ka kamatayon nga kana bang anindot. He died a beautiful death, a holy death. Liman ka, namatay siya hinugong nagwale o nagsermon. Di ba? Namatay siya nga mingnon talang matahumang iyang kamatayon. Kaya nga naman, matandi manggunato na nato ba? Nga, kasagara nato. Oo, ang uban bang mamatay pero hinugong gabuhat man sa dili maayo. O daw tang buhat. O di ba kaha, namatay da sa pagpanulis o pagpangawat kay nasakpan o napusilan. O sa padiha nga mga buhat nga dili maayo mo'y hinungdan sa kamatayon. Dili man kita magkaingon nga beautiful o maanindot nga kamatayon kung sa ingon ni ana ta nga pamaagi mamatay. Kinahanglan gyud unta mamatay ta sama sa kamatayon o anggid na lang, no? Sa kamatayon ni San Vicente Ferrer nga namatay siya hinugong ga-deliver sa iyang sermon. Last sermon, maingnon talang katapusan niyang sermon. Mura kog nasina ani. Maintag ingon ani pag kumamatay. O di ba kita kamong mga naminaw po, no? Mga suking tipaminaw. Inggit kay ko ani. Nasina kay ko ani. Mura gusto na nako umingon ko Ginoo. Kuhaan ako o parehasa kayo ng akong kamatayo ni San Vicente Ferrer. Bitaw mga suking tipaminaw, dili ang ato mao'y matuman. Ang iyang pagbuot mao'y matuman. Dili kita mag-una-una bang maingon nga Ginoo, kuhaan na lang ko. Mo ni akong gusto. Kinahanglan ato yung kanunayng tamdan kanang atong pag-ampo nga iyara pong gitudlo, no? Gitudlo istong Ginoo ba nga kadtong Lord's Prayer kanang maingon ta, Amahan namo, inakas sa langit. Dahil ko ng imong ngalan. Dabang mulituktag, matuman ang imong pagbuot. Your will be done. Ang imong pagbuot mo ay matuman. So, dili ta magbuot sa Ginoo nga maingon ta, kuhaan na lang ko Ginoo. Atong ipapar sa Diyos ko. Maingon ta nga, ikaw bahala Ginoo, kanus ako ni mo kwaon. Pero unta tabangi gyud ko nga mahimong ang akong kamatayon nga matahum sama ni San Vicente Ferrer. Sa unsang paagi nato maingno nato nga maduol-duol gyud o doon na ba'y kanabang kahayag o ingnon talang nga manobenta to 100% gayon nga matuman ka ng panganduya. Dili magyud nato na matuman ng panganduya kung wala tay buhaton. Wala tay buhaton nga nagpaila nga maunay mahitabo nga matuman yun ng panganduya. Wailain, no? Nga himuo nato nga aron matuman ng panganduya nga mamatay ta sama ni San Vicente Ferrer nga hinugong ga sermon nga maingon ta beautiful death ang iyang kamatayon. Wailaing himuo nato mao ra gyud ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ug unsa to mga pagtulunan nga yang itudlo masayon o sa malisod kinahanglan atong tumanon aron makab-ot nato ng panganduya. Mga suking tigpaminaw karon atong isugatan pagayo kining dugukang pagtulunan ni San Vicente Ferrer kining may tungod sa lunsay nga gugma o pure love. Unya mo gamit punta dinhi og kanang mga panghuna-huna sa kaubang balaan ingnon talang bayani dili lang ni San Vicente Ferrer kundi sa uban po nga iyang kauban diya sa kining pangalagad ngadto sa Dios hinoon awahi na niya. Atong i-combine ang kang Mother Teresa no usa ka babae. Ngano man kay nagtuo ko nga kining panudlo ni San Vicente Ferrer
mutakdo mong yun po kaayo, muhaom mong yun po kaayo sa kang Mother Teresa of Calcutta. Mo na nga itong ikumbay ni mga suking tigpaminaw. Apan sa daily pa, tos ang basahon ning mga tudling sa 1 Corinto Kapitulo 13, tudling 1 ngadtos unahan. Kining gitawag na itong love chapter of the Bible. Mayon ta, gugma nga kining ingnon ta lang kapitulo. Kinaaman din mo gyud ang uluhan mahitungod sa gugma. 1 Corinto Kapitulo 13, no mga suking tigpaminaw ato dayong basahon. Mahimo nga makasulti ako sa nagkalain-laing pinulungan sa mga tao o pisan sa mga anghel. Apan kun wala ako'y gugma, samara ako sa masaba nga agong ug sa piang-piang nga nagatagingting. Bisag may hiyas ako sa pagwali nga dinasig, ug magkabaton sa tanang kahibalo ug magkasabot sa tanang tinako. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukit, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga aniya kanako, ug ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma mapailubon, ug maluluyon. Ang gugma dili masinahon, nitig pasikat o garboso. Ang gugma dili bastos o hagug o sukanon. Ang gugma dili madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuuran. Ang gugma mapailubon, matinuuhon, malaumon ug mulahutay gayud. Ang mga dinasig nga mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiya sa pagsulti mawala. Ang kahibalo mahanaw, apan dili gayud matapos ang gugma. Sa di ba kung padayon mga suking tigpaminaw, gusto na kong pahimugatan pag-ayo daan ba? Itagad ninyo pag-ayo ning mga pulonga kining awahin natong nabasa karon, kining mga pulonga ba nga apan dili gayud matapos ang gugma. Ito pa ang gugma everlasting, dili matapos. Mangutana ko ninyo daan. Kung ikaw lalaki karon usab ka bana, ang imong gugma ba sa imong asawa everlasting? Ikan gyud sa inyong kasal ang imong gugma kaniya padayon ba gyud ka wa gyud nakibrahe? Kay kung nawala na imong gugma, well, pamalandong. Kaya ang gugma raba din hegi, pasidaan, everlasting. Dili matapos. Ato sang tiwason og basa ni. Kaya nga tong kaalam og dinasig nga mga mensahe, dili hingpit. Apan kung nang hingpit mo abot na, kadtong dili hingpit mawala. Sa bata pa ako ang akong sinultihan, pagbati o panghuna-huna, binata. Apan karon nga hamtong na ako, dili na ako magbinata. Ang atong nakita karon sama lamang sa hanap nga panagway diya sa salamin. Apan unya maklaro na gayud nato ang tanan. Nahibaluan ko karon, ang nahibaluan ko karon tipik lamang. Apan mahingpit ra unya kini sa magkahingpit sa kahibalo sa Dios pahin kanako. Pagkakaron kining tulo magpabilin. Pagtuo, paglaom og gugma, love. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. Mao ang mga suking tigpaminaw nga maingon ta nga wala gyud masayop si San Vicente Ferrer sa iyabang dugukan kayong pagtulon-an mahitungod ni ining pure love. Lonsay nga gugma o ang naka-nindot, ang nakapa-inon talang bayani gyud ni San Vicente Ferrer kay dili lang taman sa iyang mga pulong ang maong panudlo.
iya gayong gikinabuhi. Kaya wa man gyud tay nasagapang istorya ba o sinulat nga dunay tao ba nga nag-ingon nga away ayo to si San Vicente Ferrer, mautog batasan, wa to'y kaluoy. Wa gyud ko'y nasagapang istorya. Ako pananglit og na may masagapang istorya palihog ingna ko mga suking tigpaminaw, no? Sulay og research ninyo gikan 1350 ngadto 1419. Unsang mga basahuna nga mabasa nato nga naghisgot ni San Vicente Ferrer. Okay, nataon ni si San Vicente Ferrer 1350, namatay 1419. So, unsang mga libroha kang mabasa nato nga naghisgot siyang kinabuhi makaingon ta nga oy palahubog man to tung pareha, o unsa pa diha nga makaingon ta nga dili maayo, dili makita ang love o gugma siyang kinabuhi. Gani kadto lang giingon nato nga daghang mga nangabag-o, daghang mga nangakabik ngadto sa pagka-Kristiyanos, gumikan silang pagpaminaw sa mga sermon ni San Vicente Ferrer kana mo'y nagtugan nga manudlo gid siya uban ang gugma. Kay kun manudlo gud ta nga naa gyud ang love, for me makaingon ko very effective. Apan maingon ko lisod po kayo nanuman. Kaya sa dihang nagpractice ko ani, labi na gyud sa pagsugod bisan hangtod gali karon maglisod ko. Nga naman kay ang Ginoo mahayag siya kaiwa. Nagyo challenge dili gyud niya pasayonon na kaayo ba kanang gusto gyud challenge ba nga kinahanglan mo exert gyud tag effort kanang gusto ba ta makatpon unsaon gyud nga kanang manudlo ta nga pinaagi gyud skugma. Ano man iya man pong gitugot nga naa pa ng garbo nato. By the way, no, sidi pa sa unahan ato sang iskutan ng garbo kay basin biya ang uban ninyo ba nagampo ba nga moingon nga Ginoo kuhaan na ning akong garbo, kay kining garbo mao man gyud nakahinay sa akong pagka-Kristiyanos. Kuhaan ning garbo parang mapahiubsanon ra gyud ko Ginoo. Matay mga suking tigpaminaw, blessing kayo ba kay dunay gyud pare nakatudlo nako ani nga di day kuno na mao kanang magampo ta nga kuhaon atong garbo. Ano man kay wa na may challenge. Kay papilion kuno ka sa tao nga mapahiubsanon kay walay garbo, kay wa man siya garbo, kay sa tao nga mapahiubsanon apan dunay garbo, asa may challenge ana, asa may mas maayo nilang duha. Giklaros mong pare, mas challenge, mas maayo gyud tong tao nga naay garbo nga mapahiubsanon. Ngano man, kay naa siya garbo pero maantigo siya mo paubos bisan naa niya ang garbo. Ikumpara atong tao nga mapahiubsanon tuod, natural kay wa man siya garbo. Wala may challenge. Natural naman na niya. Pero kung naani mo ng garbo, niya nakapaubos ka, bayani ka. Kaya dili lalim pagpugongan ng garbo. Unsa may pugngan. Kaya kanarabang doktrina sa atong Kristiyano kanang pagpugong. Ibalik-balik ra ba yun ni San Pablo pagtudlo mga suking tigpaminaw. Kung mutuo mo na ako, nga mo sugo ko ninyo, sugoon mo na ako kamong naminaw. Basaha ang New Testament, kanang mga sulat ni San Pablo. Then ipharayon, pila ka buok pulong gigamit ni San Pablo kanang pagpugong. Di ba dili lang kay 5 o 6. Kanang mo ingon ba siya, pagpugong ka mo. O unsay sumpay anak, kamo na sumpay. Iphan ninyo kapila hisguti ni San Pablo ng pagpugong. Nagaron o wala kay garbo, unsa may imong pugngan? May siguro dili ka tao kung wa kay garbo kay bisan kinsa pangutan-on nako moingon magyud nga naa may sila garbo. Ayon lang na iampo nga wad una kay naa gyud na kay gituyo na sa Ginoo ang gitugtan niya nga natay garbo para nga maantigo ta magpugong kay unsa may pugngan og walay garbo. So nga to nilang iampo Ginoo, tagay ko gahom nga maantigo gayud ako mo pugong. Mao lang na ay lang pagampo nga mawalay mong garbo.
Ayaw katingalang na kay garbo. Mao man guna ako mga suking tigpaminaw nga sa dihang nagtuon ko unsaon gyud pagpanudlo ba nga kanang pure love yun nga uban gyud sa gugma. Madayang gilisuran kay ko. Hangtod gali karon nga naman. Kining garbo usahay mao jud ni tao makapahinay sa development nga naman. Kanang litunay maminaw den o kamong duha ga istoryahanay den mo supak siya. Then bisag maayo nimo pagka-explicar den wata kahibalo unsa ba iyang tumo nga magsupak-supak. Then mahagit imong garbo suko den ka. Then makabungat den kag mga pulong masakit. Well, nasa ato pa lisod. Lisod kaayo ang pagpanudlo pinaagi gayos gugma. Nga matandog ang atong gining garbo nga dili ta makapugong. Well, mahulog naman sa away na yun, di ba? Mahulog na dahil initay ng mga lantugi. O gani, nakaagipog yung kuana ka ng mga init kayong lantugi. Nga hapit, magsininggitay na. Munang pasalamat ko aning pagbasa-basa na kus kinabuhis mga santos sama ni San Vicente Ferrer kay gipahimug-atan gyud pag-ayo unsaon gyud kana bang very effective nga kinahanglan manudlo kung manalipod tas pagtuo kinahanglan inubanan gyud sa gugma. Kay gani no ingon sa atong nabasa sa unang Korinto 13 mga suking tigpaminaw gibatbat man ni San Pablo nga bisan pag daghan kag hiyas sutuyang ingon bisan pag nakay hiyas o pagwali nga dinasig nga kana bang nakay karismas pagsangyaw nga kanang mayo kay kag lohika reasoning unsa pareha makasabot kas tanang tinago o naa pa kay pagtuo nga makapabalhin sa bukid apan kung wala gali kay gugma matod pa niya wala yung kay kapuslanan. Kanang manghambog lang ka nga bright ka o menglaki ka o sulti unsa diya. Well, mga suking tigpaminaw kung wala ni mong love wala jud. Human ganing usahay makabantay bandayon ta ba. Duna gali mga mensahero nga may kiss Bible. And then inigtan-aw na to the way he preach. Kanang yun sa niya pag sangyaw makaingon tapos tilang magkapahuna-huna rin ito. Pero dili na maunang di na lang kumusumpay. No? Kamo na lang sumpay. Ano man, dili na to mabati ang love diya sa iyang the way he preach. Yeah. Gani ako, kanang dunay mga labi nagma-record na to mga programs or on sa diha kanang mga discussion. Then ako ding balansihon ba nga ko, murag sayop ko ato, kay hisog ra kay ko ato, puguso ra kay ko ato. Murag nag-preach ko ato nga ako yung gisalig na nako kung kaalam lang. Wala gyud ako ubani sa kanang gugmang gitudlo sa Ginoo. Munang magkaingon ko Ginoo. Pasti lang lisura gyud ay. Lisura gyud ay kanang manudlo tang inubanan gyud sa gugma. Kay lisud kayo ang pagpugong nini akong garbo. Kay kining garbo mao ni makapangisog den ko o kanang unsa diya makabungat den kog mga pulong masakit ngadto sa kong isikataw. Kay kini kong pagtulunan may labot nas gugma mga suking tigpaminaw kung makatunan yun nato pag-ayo unnecessary na gyud kaayong kanang mangisog ta o kanang masuko ta di as pag-eksplikar sa pulong kana kung kahibalo kita kanang mag-develop na din hinato. Oo. Kung ma-develop na din hinato mga suking tigpaminaw basin maingon mo nga ngano malagis Kristo ipakita man niya yang kasuko dito sa templo. Well, duha man guni kadagway ang ipakita sa Ginoo nato. Mahimong gamiton niya ang tawhanon nga pagbati, pagpahimug-at nga dili gid siya gusto ana. Kikadtong gihimong merkado ba ang kining iyang templo, iyang gipakita ang tawhanong pagbati ba sa pagpahimug-at nga dili gid maayo abusuhan ng simbahan. Pero kinahanglan diskubreho nato nga naay pagtulunan si Kristo about love nga dili ipaagi og kasuko, dili ipaagi og pangisog.
ug mao ni para nako lisod kayo. Kanang mupugong ba ka sa imong gibati, kanang imong garbo. Kay ug atong bali-balihon juning Bible, nasulat ni San Pablo ug bisan gali sa pipila ka mga pulong ni Kristo, iya po ning giisgutan. So duha ka paagi nga i-emphasize nato ang mga pagtulunan sa Dios. Tungod kay natao si Kristo, pwede niya i-emphasize. Gamito niya ang pagpahimug-at diya sa panudlo, ginamit ang tawhanong pagbati. Pero ayaw gyud inigar, ayaw gyud kalimti nga si Kristo dunay bulawanon gaayong pagtulunan about love. Nga kanang manudlo ta, dili na kinahanglan pang ipakita pa ang imong kasuko o ipakita pa ang imong kalagot sa imong isig katawo o sa imong kakaibla doon sa padiha. Kaya bang dialogue of charity, inumdum ko ni Pope John Paul II nga iya yung gi-emphasize pag-ayo ng kanabang dialogue of love. Kaya bang mag-sharing da ba nga di di paagi kasukanay, di na paagi og kanang sa padiha nga kanang mga hait na itong tingog, taas na kaya itong tingog. Mahimo man na kung ato yung i-practice mga suking tigpaminaw. Gani gi-emphasize pag-ayo na ni San Pablo katong gibasa na tusmiagi nga tudling katong Roma Kapitulo 12. Nahinumdum mo mga suking tigpaminaw. Katubang niingon si San Pablo, overcome evil with good. Dag-a ang dautan pinagis maayo. Katubang nanudlo si San Pablo nga atong buntugon ang yawa o ang dautan pinagis pagbuhat og maayo. Unsa man ang pagbuhat og maayo? To give love. Pakita na to ang love ngadto sa itong isig katawo. Maunsa pa na siya. Madautan na o dili. Kay naay gahom ang gugma sa pagbuntog sa sakagahi. Gani, no? Nahinumdum ko doon na ito'y salidaan na. Nalimot lang yun ko, sa itong salidaan nga, mahitungod tos magtiayon, banag asawa. Nga ang bana, kanang dili maayo. Nga ang asawa, maayo kayo. Kanya, nangabit na itong bana. Then, kadtong asawa, wala yun, nagmatinud-anon yun. Unya, bisag nakaatik na ang asawa nga, uy, nangabit ang bana, wala yun siya mo pakitag kasuko siyang bana. Wala yun. In fact, iya pag yun noong giamuma pag-ayo, gihigugma pag-ayo iyang bana. Pag-uli, akatahan, tanan-tanan, akatahan niya. Wala yun mo pakitag kasuko, bisag sakit na unta kayo niya to. Pero wala yun niya gipakita tungod siyang love sa iyang bana. Abi ninyo sa nahitabo mga suking tigpaminaw, kadtong nasakit tong asawa niya, na disgrasya ang bana, unsa gutong partiha gud, datoy party ba sa lawas ba sa asawa ba nga kuan kanang gi-donate niya iyang gihatag ngadto siyang bana kay ang iyang bana nga na disgrasya nang kinahanglan man atong partiha. Nyawa gyud magpahibalo ang asawa ngadtos bana ngadtos doktor ba nga ayun yung isultihan nga kining partiha sa kong lawas kuan ito ni ihatag ni sa kong bana. Okay, disgrasya man siya, kinahanglan niya. Abi ninyo to cut the story short, pangasuking tigpaminaw sa dihang na ayaw na lagi ang bana kan siyang pagka-disgrasya kay kadtong parte sa iyang lawas nga nadunay o nahatag siyang asawa, nagamit magyud niya kay namatay magyud asawa. So sa dihang nasailan yun sa bana nga mo daytoy gihimo siyang asawa, baling hilak sa bana mga suking tigpaminaw. Naulaw kasi siyang gibuhat og nausab siya. Pero uway na unta yun, uway na kay wa naman niyang asawa. Di naman niya mabalusan o gugma. Kaya naman niya. So diya makita ba na to ba unsa gyud ka kana bang gamhanan ang pure love mga suking tigpaminaw. Ang lunsay nga gugma. Mo nang makaingon ko ba silang lisura niyo? Parang ako gining gi-share ninyo kay basig mas anad mo follow. Ako para nako lisod kay ni para nako.
Basing kamo pa inoy makauna. Kay mga mayang laki mo, mga mayang bahay mo sunod aning pagtulaan. Manaw saya magkaingong ko, tudlo ko ani, share ko ani. Mas maayo palang hinuon ng mamino, malupig nga noon ko. Mas sila no'y makasunod niya, ako wala. Well, dili pod maayo ingon ana, no? Mga suking tigpaminaw. Gani, sa laing pong pagkaistorya, malipay noon ko, kay naay nagkahimo, no? Kaysa wala gyud, no? Mga suking tigpaminaw. So, na ba ta, no? Hala, apike na bang oras na po, hapit na ta. Okay? Yung wala pagay na ko mahisgute bisan sa kabuok ng kining tampo po ni Mother Teresa of Calcutta. By the way, mo himo jud kog part 2 ani. Okay. Ugma o sunod pagid kundi mahuman kay importante kay ni. And by the way, kung mahuman galig discuss na to ning kining pure love o lunsay nga gugma mga suking tigpaminaw, atong isunod ang tema may labot na ni Santa Maria, no? Mariology atong topic. Kay daghan ra ba kayo gyud mga igsuon na itong nahimulag nga hangtod karon. Ilang gisaway pagayo kanang atong pag-ila ni Santa Maria, kanang iyang pagka inahan sa Dios, o kanang atong tawgon po siya inahan. Ano ba na sila? Wala ra ba na sa Bible? Kanang pagpasaka ni Santa Maria sa langit, o kanang pagka-Immaculada Conception kung gipanamkon nga walay buling sa sala. So dako patagkuan kanang subangonon dinhi sa atong tulumanon, the woman I love, no? Ang babae nga akong gihigugma. So watangin na ninyo dinhi. Pero napatay pipilag ka minutos atong hisgutan na lang, no? Kay katubang usa ba ka dalaga ba nga gipangutana sa usak ka kining lalaki. Gipangutana sa usak ka lalaki ba, di lang ko maghisgot og ngalan. Nangutana ang maong lalaki ngadto sa maong dalaga o babae. Ingnan siya nga, kung mahigugma kag lalaki, unsa may imong basihanan? Unsa may imong basihanan kung mahigugma ka og lalaki? Wala lang, anak babae. Wala lang. Ingon ng lalaki, may tabo bago nagula lang. Aron mamubo ako lang indiretso mga suking tigpaminaw. Kay taas-taas man yun eh. Ingon ng lalaki, kung mahigugma ka og lalaki lagi, day, unsa may imong basihanan? Unsa may imong ganahan sa kalalaki? Ingon nga pag babae, wala lang. Niingon lang dahil lalaki, tigil ka masulti. Karon sa ngalan sa Diyos, ay agad pa magkaka sa ngalan sa Diyos. Nanglan tubag ka. Ganahan magag lalaki nga gwapo? Wadan mo tubag ang babae. Kay kinaiya magyuna nato, no? Kay labi na kining gugma god i-develop man. Napugos sa tawag tugan ng babae nga, pero na-defensa siya, naingon siya nga, sekundary na ng kagwapo. Pero, ang kuhan dyan ako, gusto dyan ako sa lalaki, kanang mahig yung batasan. Kayon saon mo ng kagwapo kung mautog batasan. Well, naingon ng lalaki, nga, correct ka dyan. Mahig yun ang batasan yun, no? Kaysa kagwapo, kaya saon mo ng kagwapo mautog batasan. Pero giingnan niya sa lalaki, pero sayop gihapong ka anak. Tingalag babae, sinasayop nga batasan na akong gipili nga maayo niya mingong gyud sayop na hinuon ko. Giingnan din siya sa lalaki. Kay imo mang gibase ang imong gugma sa maayog batasan. Pananglit na kuan kanang naminyo na mo sa lalaki nga maayo og batasan. Dahil nakalit kamaot iyang batasan, mawala na imong gugma. Ingon nga, kung mawala na iyang mayag batasan, na mawa po na kong gugma. Ingnan din siya sa lalaki nga, unsa man day ang gugma? Doon na pagkatapos? O
Wala. Ngayon na lang nako, diretsoon lang nako mga suking tigpaminaw. Kadtong giingon ni San Pablo, ang love ra ba everlasting. Munang ako lang ipasiuna ninyo daan mga suking tigpaminaw. Ang gugma ra ba dili ibasi sa kagwapo, dili pud ibasi sa maayog batasan. Kay malagit mga tigulang na mo maango-angon na iyong pares, wa naman gyud ayong batasan ana, mawala na itong gugma. So, ipadayon ni nato ugma mga suking tigpaminaw. Kaya pikin na itong oras na patay pahibalo. At angin ninyo ang sumbay ugma ha. Kaya wa pag ito human, taas pag ito kayo. Ug subangunonon ani, kaya importante kining pagtulon-ana. Kaya mao ni dugukang pagtulon-an ni San Vicente Ferrer, ang atong patron, ang atong piyesta karon. Okay, ayaw biya ninyo kalimtiha ang atong Global Catholic Network, ang EWTN, ng Eternal Word Television Network. Nana siya sa cable. No? Sa akong nahibawan, nana siya sa Channel 48 sa atong Orient Cable. Wapa ko kahibalo sa Dipolog City Cable, asa nila gibutang atong EWTN. Wapa ko kapangin susi, no? Eternal Word Television Network. O nga itong mga websites, ay ninyo kalimti ang EWTN.com o ang Catholic.com. Ang cellphone number ni Veritas kung gusto mo mangutana 0918-54-97065 0918-54-97065. Nga itong telephone number 212-6200. Okay, eto ning tapuson sa gihapon pinagis pagpasa sa pagampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds, it is by forgiving that one is forgiven, it is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong ubos kasulugoon sa maong tulumanon, the woman I love, Shelbert Tundoyano Sr. alias Veritas Muingon. Hangtod ug maapuhon, samang oras ug istasyon, Happy Fiesta sa tanan. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.